Hello mga igsoon, kumusta ka man tanan? O niyaning higayuna, ang tema nga akong i-discuss kaninyo mahitungod sa sala o ang atong pagpakiguli ngadto sa Diyos. Niyatong mga miaging adlaw o simana, nagiskot ko dito may tungod sa pag-ampo o pagdai nato ngadto sa Ginoo. Karon dinhi pong hapuna, iskutan po nato ang sala o ang pagpakiguli ngadto sa Diyos. Niya itong miagi ng mga kahigayunan, kanunay itang naghisgot-hisgot may tungod sa pulong sa Diyos. O unya, niya itong miagi, naghisgot ko sa pagdaig ngadto sa Diyos. O doon ako'y mga testimony diha kaninyo, nga usa ka tinuod gyud nga panghitabo o ganing gipanganlan ko pa man ang mga tao nga naayo pinaagi sa pagdaig ngadto sa Ginoo. Pinaagi sa pagsayaw, pinaagi sa pagpakpak sa kamot o pagkanta, sila giayo sa Dios, dili lamang usa, dili lamang duha, kun dili daghan kaayo mga ikaigsuonan ko ni Kristo ang mga tao nga nagmasakiton nga diin silang tanan. Giayo pod sa Ginoo. Salamat sa Dios. Apan mga kaigsuonan ko ni Kristo, sa daghan nako nga giampuan na mga masakiton, kalagmita gayud sa adunay mga sakit. Nagsakit sila gumikan sa kasalanan nga ilang nabuhat. Sala nga ilang gihimo. Sala ba sa pamilya, sala sa kaugalingon o kasalanan nila ngadto sa ilang isig katao o diha sa katilingban. Labaw na gayod nga diin kita makasala diha sa simbahan. Mga igsuon ko ni Kristo, nakaepekto gayod pag-ayo ang sala diha sa tao. Makapangutana kita sa atong kaugalingon, unsa man di ay ang sala. Apan sa dili pa na nato isgutan kung unsa gayod ang sala, ato sang tan-aon pag-ayo ang kahimuan sa Dios sukad pa sa sinugdanan sa akong gisulti diha kaninyo sa kabuhatan sa kalibutan diin ang Dios mo'y naghimo niini og naghimo pod siya sa tao. Dito akong gibatbat pag-ayo nga ang tao, ang Dios adunay nindot kaayo nga relasyon. Ang Dios nakigsulti sa tao o ang tao pod nakigsulti sa Ginoo. Ang tao naghangad sa Dios o ang Dios nagatanaw sa tao o ang tao nagamando ngadto sa tanan. Diha sa kabuhatan ang tao mo'y pinakaulahi nga gibuhat sa Dios. Ang tao gibuhat sa Dios aron mo'y magatiman sa tanan o unya siya ang magangalan sa bisan unsa nga niya sa kalibutan. Kung unsa gani ang ingalan sa tao sa maong mananap, mauna gyud na ang iyang ngalan. O ang tao makatawag sa mga mananap. Sa ato pa, ang tao adunay siya'y dominion over sa mga mananap o sa butang diri sa kalibutana. Ang tao mao mismo ang nag-ulipon sa butang. Ang tao mismo makaingon kita nga siya ang dunay gahom nga mo kontrolar o gumando sa mga mananap. Apan karon, mga igsuon, nabalik kini. Nga naman, tungod lagi sa kasalanan. Aduna ba'y tinuod ng mga panghitabo, mga kaigsuonan ko ni Kristo, nga diin adunay tao, baguhay lamang gani, na itabo din sa amo na naglampas sila, apan sakalit lamang iyang nalampasan ang balay sa lapinig. Ug ang maong tao adunay gitas-on dako apan sa diha nga gitabangan siya sa lapinig, nagkapuliki siya pagdagan ug nagpanagang siya ug nagsalipod sa iyang ulo. Apan wa gid siya nakapanalipod mga igsuon kay paghumani ini pagkatutaod nang hubag man ang paak sa lapinig, apil pa ang iyang mata mihubag man. Sa ato pa ang tao di ay karon bisan sa kagamay sa mga insekto pwede nang mudaot ngadto sa tao.
na hinagbupog ko, na kay nagbupog ko og usa ka tawo dito sa Gango, nga diin siya gitawag nilag tadtad. Tanawa ra gud ni. Nakigsulti siya kanako tungod kay wa siya makasabot nga siya kuno dili siya dutlan og sundang, duslakon kuno siya dili siya dutlan, apan natingala siya pag-ayo. Tungod kay sa diha nga ang iyang baboy nakasabod og iya kining gipuas apan hugot kayo ang pagkasabod ni ini, muhinungdan nga nadugay siya og mikamang ang mga lamigas sa iyang kamot, na gipaak siya sa mga umigas og unya ang iyang kamot nang hubag kini mga igsuon pagkabuntag. Miingon siya unsang klase kuno sa gahom ang iyang nahuptan nga mismo mga lamigas mipaak man diha kaniya. Dili kuno siya ingon nila dili siya dutlan og sundang, apan unsang nahitabo nga mismo ang gamay nga insekto, ang gamay baba nga mao ang lamigas mipaak kaniya og nakaporhisyo pagyud pag-ayo diha kaniya. Ngani duna pagkoy nahinagbo nga usa ka babae nga ang iyang mga kamot nga biot kini mga igsuon apil ang iyang tiil, ang mga panit sa iyang kamot og balad nga biot kini og nausab ang kolor nganuman tungod lamang gyapon sa mga paak sa insekto nga gitawag og umigas. Asa man karon ang dominion sa tao, mga igsuon ko ni Kristo? Asa man karon ang gahom sa tao, mga igsuon ko ni Kristo? Sa diha nga ang tao nagpakasala ngadto sa Dios. Atong makita nga si Adan ug si Eva wala gayud mangayog pasaylo ngadto sa Ginoo. Hinuon nagtinulura sila, silang tulo, si Adan, si Eva ug si Lucifer. Silang tulo diha ang mga aktor nga diin walay miangkon nga si Adan ug si Eva wala mo angkon nga sila nakasala o nangayog pasaylo man lamang ngadto sa Dios. Mao hinungdan nga ang tao giabog gikan sa usa ka paraiso. Mao hinungdan ang tao gipagawa sa paraiso. Apan bisan pa man niana mga kaisunan ko ni Kristo, ang tao nagpabilin gihapon diha sa mga binuhatan sa kasalanan. Tanaw nato ang duha ka anak ni Adan ug ni Eva, si Abel ug si Cain. Sa diha nga gipatay ni Cain si Abel, unsa man ang nahitabo? Sa diya nga si Cain gipangutana kung hain ang iyang igsuon, siya mitubag, dili nako katungdanan ang pagbantay sa akong igsuon. Sa ato pa dili daw kuno niya responsibilidad ang iyang igsuon. Apan ang tinuod, siya ang mipatay ni ini, gumikan lamang sa maong kasina niya ngadto kay Abel. Nagpadayon ang pagkadautan. Apan nagikay ang Dios gugmaman ug nahigugmaman siya pag-ayo sa iyang kabuhatan nga maupod ang kalibutan ug gigugmaman niya ang iyang mga katawhan. Gipadala sa Dios ang iyang mga propeta. Apan unsa man ang gihimo pod sa mga tao diha sa mga propeta? Aduna tinuod tao nga miduyog miuban sa mga propeta? Apan unsa may nahitabo kining mga tawhana nagpadayon gihapon sa kasalanan? Kining mga tawhana nagpagahi gihapon sa ilang kasing-kasing? Ug hangtod nga ang mga tao mipatay pod sa mga propeta. Ang mga propeta ilang gipangbunog, ilang gipatay ngadto sa kaumahan. Ug ang tao nagpadayon gayud sa kasalanan. Sa diha nga ang tao nagpadayon pag-ayo sa pagpakasala, ang sala nakaepekto pag-ayo ngadto sa katawhan. Nganong miingon man ako nga nakaepekto pag-ayo ngadto sa mga tao? Tungod kay diha man nato makita sa Roma 3:23 nga giingon, nakasala ang tao ug nakabsan sa himaya sa Dios. Sa ato pa ang tao sa diha nga siya nagpakasala, nakabsan siya sa himaya sa Dios. Nibulang pag-ayo ang tao. Apan mga kaigsuonan ko ni Kristo, tungod kay lagi ang Dios gugmaman, bisan pa man ang tao nagpadayon sa kasalanan, apan buot man sa Dios nga ibalik niya ang tao diha sa iyang sabakan, na ay nasulat diha sa karaang testamento sa balaang kasulatan igsuon nga ang Dios mismo nag-ingon nga pahawa sa akong atubangan. Iya kining giabog apan miingon siya, uban sa gugma ko nga walay paglubad. Lakaw uban sa gugma nga way paglubad.
Mao ni ang gugma sa Dios, walay paglubad kanato ng mga makasasala. Bisan pa man kun hangtod karon ang tao nagpakasala. Bisan pa man nga diin gipadala na sa Dios Amahan ang iyang anak nga mao si Jesucristo nga nagsulob ingon nga tao ug nagpahimugso ingon nga tao ning ibabaw sa kalibutan nga gianak sa mahal nga Birhen Maria. Apan diha na siya sa wala pa'y nabuhat gani sa kalibutan, diha na siya uban sa iyang amahan. Apan siya mismo ang nagsulob, diha sa pagkatao, aron lamang nga mutudlo mahitungod sa mga pulong sa Dios ug angayan nga pagasundo nato ang sugo sa Dios. Daghan kayo ang atong mabasa sa balaang kasulatan igsuon diha sa Old Testament to the New Testament, daghan kaayo ang atong mabasa mahitungod sa kasalanan, mahitungod sa sala. O ang uban ng gisakit, ang uban gani na namatay, gumikan lamang sa kasalanan. Ang sala mikutkot gayod pag-ayo diha sa tao o ganto sa bukog sa tao o gani ang sala na himo pakining binhi diha sa pagkadautan sa tao. Hangtod karon. Bisan sa pagkatinuod na matay na si Jesus o giula niya ang iyang kaugalingong dugo, apan ang tao nagpadayon pag-ihapon diha sa pagpakasala. Ang tao atong mamatikran sa pagkakaron na nagpadayon pag-ihapon sa pagkadautan. Mga igsuon ko ni Kristo, mao kini ang usa ka kamatuuran sa atong kinabuhi, kamatuuran sa tao nga ang binhi sa kasalanan migamot na pag-ayo dili lamang sa unahuna sa tao kundili sa kasing-kasing sa tao. Dili lamang gani sa kasing-kasing sa tao kundili sa kinatibok ang dugo ang binhi sa sala nagpadayon igsoon. Apan nagi kay miingon man ako nga ang Dios nahigugma man pag-ayo nga ni kanato. Mao'y hinungdan nga ang Dios buot niya nabiyaan nato ang sala. Nga unsa man kini ang sala? Giingon sa balaang kasulatan nga ang sala mao kini ang pagsupak sa balaod ngadto sa Dios. Ang sala daw kuno mao is a transgressions against the law of God. So pagsupak sa balaod sa Dios. Isuod. Unsa kaha ang balaod sa Dios o sugo sa Dios nga imong nahibaluan? Nga diin imong gisupak pag-ayo sa imong kinabuhi. Tanawa ragot, mga igsuon ko ni Kristo, ang atong katilingban. Tanawa ragot, ang mga tao nga bisan gani, nakaila na unta sa Dios, apan tanaw nato nga anha pag-ihapon sa kasalanan. Hinoon, mag-ingon kita, nobody's perfect. Yes, walay perfect nga ni kanato. Ang tanan makasasala. Apan bisan pa man luyo kita nga na makasasala, apan gihagit kita sa Dios sa pagbiya sa kasalanan. Mubiya sa sala aron kita dili mga matay. Mubiya kita sa atong pagkadautan mao kana ang hagit ni Jesus ug mao kana nga diin si Jesus nagpalansang sa cross, nagula sa iyang dugo aron nga kita mahinluan sa kasalanan o mubiya sa tininuod sa diha sa kasalanan. Maghinulsol sa mga kasaypanan o kasalanan, mao kana ang tuyo unta gayod ni Jesus. Apan sa ako nang gikingon, mga igsuon, sa akong nabasa dini sa karaan ng testamento sa Exodus, nagingon, nga ang tao sama sa usa ka baboy. Paminaw ragod, mga charismatic na may biya sa community, mga charismatic na diin wala na nag-alagad sa simbahan, mao kini ang giingon diha sa Exodus. Ang tao sama sa baboy. Ang baboy bisan kun humana ligua, apan kun makakita sa lapok, mutuna gihapon kini. Manahuna ah. Ang tao sa kuno sama sa baboy, ang baboy bisag kumanaligua, apan kung makakita kini og lapok, mutuna gihapon kini. Ingon pod niini ang tao, matud pa sa balaang kasulatan, bisan kun ang tao gihugasan na sa kasalanan o gibunyagan sa ngalan ni Jesus, apan ang tao
mibalik pagihapon diya sa pagpakasala. Tinuod igsoon, eksperyensya nato kini. Dili ako magingon nga eksperyensya mo kini, apan eksperyensya nato kini. Bison ako nga nakigsulti diya kaninyo igsoon. Yes, adunay mga higayon ug panahon nga ako mahagit ngadto sa kasalanan. Apan salamat sa Dios nga labing gamhanan nga nagpasaylo sa atong mga sala. Nga diin kita makatawag kaniya, makapangayo og pasaylo sa kinasingkasing og ang Dios maghatag kanato sa kapasayloan sa atong mga sala. Mga igsoon, moingon ako alang ni atong mga taong nag-alagad sa simbahan. Moingon ako kanimo, dili ka perfect. Apan ang gusto sa Dios nga ikaw mubiya sa sala. Biyai ang sala. O kinahanglan maning kamot kita sa ngala ni Jesus nga labing gamhanan. Kay ang sala nakaipikto pag-ayo nganhi kanato. Ang sala nakahatag og balatian sakit sa unahuna. Ang sala ang epekto makabuang. Ang sala ang epekto di ka katulog igsoon. Alingasan ka. Ang imong sakit bisag iadto nimo sa doktor. Higala ko dili matambalan ngano man sakit sa kasalanan. Sakit sa imong kalag. Kung ikaw karon igsoon naminaw. Pwede mo akong tawagan, pwede kang mo-comment ug makigsulti ka nako. Mahitungod sa pulong sa Dios. Og sultian ko ikaw. Andam ako nga makigsulti kanimo mahitungod sa pulong sa Dios. Hinuon igsoon mo ingon kita. Asa man naggikan kining kasalanan? Sa ako nang giingon, sumala pa sa balaang kasulatan nga kuno diha sa Revelation dili kuno sa gipadayag giingon dito nga adunay dako kayong gubat ngadto sa langit. Diin si Lucifer nakigubat sa mga anghel. Apan sa naluping si Lucifer ug ang iyang mga ginsakpan, gihulog sila ngani sa kalibutan matud pa sa gipadayag. O gani nag-ingon din na nga alaw ta kalibutan nga diin diha kaninyo nahulog ang dautan, nahulog si Satanas. Kadtong mga anghel nga misupak pag-ayo sa Dios, sa sugo sa Dios og nabuntog sila sa mga anghel nga matarong katong na kaigo ngadto sa kahoy din iya sa kahoy. Katong nakaigo ngadto sa bato din iya sa bato. Katong nahulog o naigo o nabutang ngadto sa suba, iya sa suba. Say, makakatawa ako mga igsoon. Kaning bag naa sa suba ba di kaning mao ang mga ukoy. Bako kay bao igsoon. Unya katong nahug sa dagat, iya pud sa dagat. Basin baya mao ng mga kataw o wako kabalo ba, wako kasabot kayo ana niya. Basta kay ang kaigo sa kahoy, then kita magingon amo ning mga engkanto, muning mga agta. Ato batang musulti bitaw ta ana mo, conclude bitaw ta ana. Unya do na poy kamatuuran ana sa balaang kasulatan tungod kay kini sila gitawag mag mga fallen angels nga dii nahulog ni anang mao nga dapit. Ug unya si Lucifer nahug pod ngadto sa dapit siguro ila ni Adan ug ni Eva kay ngano gitintal man niya sa Eva diha sa pagpakasala. Sa diyang gitintal na niya ang tao si Adan ug si Eva na tintal sa kasalanan, diin mikubit man, misunod man si Adan ug si Eva diha sa pagpakasala. Mo hinungdan igsuon nga ang sala misulod sa kalibutan gumikan sa usa ka tao. Apan salamat sa Dios nga labing gamhanan nga diin siya mikanaog sa kalibutan mao si Jesus. Nga diin mao'y nagluwas sa atong mga kasalanan. Nabuntog ang gahom sa sala diha sa kamatayon ni Jesus sa cross. O ang kamatayon ni Jesus mao'y nagbuntog sa gahom sa sala. Nasa sulat sa Roma 6, versikulo 23, mao gihapon igsuon. Nga ang bayad sa sala mauman ang kamatayon, apan salamat ni Jesus
nga ang bayad sa kamatayon maupod ang kinabuhing dayon, ang gihatag ni Jesus nga ni kanato igsoon. Nindot no? Nga nakadyos kita og sama kay Jesus, nga nagula sa iyang kaugalingon, naghatag sa iyang kaugalingon, aron mabuntog ang gahom sa kasalanan. Apan sa ako nang giingon, pait lang kay ang sala. Bisan pag namatay na si Jesus, ang sala ato pagihapon nga gipuy-an. Adunay pito. Kaning gitawag nato kapital sa kasalanan, the seven capital sin. Una nini igsoon medyo nako apason karon no. Total makita man ninyo, matanawan man ninyo. May tungod kini diha sa kasalanan nato igsoon nga diin ang Dios nga labing gamhanan dili gyud mutugot ni ini nga magpabilin kini nga ni kanato. Ani adini ang garbo? Kung ikaw sa katao taas ka garbo, dali ka ra kayo matintal sa kasalanan. Ang taong garboso, matod pa sa balaang kasulatan, muragalig mo tago ang Dios diha kadima. Dili gyud may muot ang Dios sa taong garboso. Nana sa 1 Peter chapter 5 verse 5. 1 Peter chapter 5 verse 5. Dili may muot ang Dios sa taong garboso. Apan ang Dios may muot siya sa taong mapaubsan. Sunod, mga igsoon, pituman ang akong giingon, the seven capital sin, ang kapital sa atong mga sala, kining kasina or envy. Dili gusto ang Dios o sa kamasinaon. Na kana sa Sirach 30 verse 24. Sunod, kining avarice. Ako lang gisulti ang mga verse igsoon aron doon na po kay assignment na mubasa po ka, nila po ka mutanaw. No? Imo pong basahon ang mga versikulo nga akong gisulti. Luke chapter 12 verse 15. Dayon, kining kaulag, last. Kining kaulag, igsoon, murag, praise the Lord kayo, tungod kay, muingon sila nga, ang kaulag, salamat, nga may gasa ka, nga ingon ni Ana, nga giyatag po sa Dios. Diya nimo, mingon po ko, salamat kayo, kay na ay last nga naapod sa imo, apan igsoon, sobra kayo ang tao, kaulagan. Mingon ko, sobra kayo ang tao, kaulagan. Tanawa gani. Ang tao dili masatisfy sa iyang asawa. Ang tao dili masatisfy sa iyang usa ka uyab. Sa ilo ako ha. Pero mauni ang tinuod, igsoon. Daghan kog mga kaila or nakaila nga di nagpaampo nga ni kanako, di lang nako isulti diha kanimo. O sa niini ang sabukid nun. Kulba kayo. Kabisan iyang pag-umangkon, iya mang birahan. Bisag iyang igagaw, iya mang birahan. Bisag ilang hilper, iyang birahan. O niya gawas pag yun ana, daghan pag yun siya. Og babae sa iyang kinabuhi. Muni nga tao ang akong giingon nga babae sa tubangan, babae sa likod, babae nga nagbaba sa iyang likod og napagigasungay diha kaniya. Tinuod ni igsoon. Nainagbo kuno siya sa Cagayan de Oro, diin siya nagmasakiton. Apan sa diha sa pag-ampo igsoon, sa diha sa iyang pagkinunsol, sa diha nga siya nangayo sa kapasailuan sa iyong mga sala sa iyang pamilya. Praise the Lord. Giayo siya sa Dios nga makagagahom sa iyang balatia. Mingon ako, gasa man sa tinuod ang last, gasa man nga gihatag sa Dios nga ni kanato, apan giabusahan pag-ayo sa usa ka tao. Atong makita karon nga tungod gani sa kaulag sa tao, apil na mananap, ila namang birahan. Ngilad kaayo igsoon. Adun ako'y nahinagbo ngadto sa Cagayan de Oro nga naguol siya pag-ayo sa iyang igsoon o sa iyang inahan. Tungod kay kung mahubog kining maong anak, ngilad o bastos kayo ang buhaton kayang iya mang mama ang iyang galayugon. Ngilad kaayo igsoon.
Nakita nato ang kaulag sa tao na gigamit pag-ayo ni Lucifer, gigamit pag-ayo ni Satanas. Biyae ka na igsuon. Pag matinud-anon sa imong mga anak, pag matinud-anon sa imong pamilya, o pag matinud-anon sa imong asawa. Higala igsuon. Wala kini mahitabo ngadto sa mga tao lamang nga wala gasimba. Nagyapong ko'y mga nangakaila nga bisan anaa sa simbahan kuno ay nag-alagad apan dili papakabiya sa maunyang kaulan. Naapog ko'y mga kaila nga mibiya na lamang sa community, mibiya na lamang kunuway diya sa pag-alagad sa Diyos. Kay dili niya mabiyaan ang babae sa iyang kinabuhi. Igsoon, nindot ang adunay pamilya. Nindot nga naakay asawa, naakay mga anak. Nindot ang pamilyang buo. Apan higala ko, daghang mga batan-on nga nakigsulti ka nako nga muhilak sa akong atubangan. Gumikan sa gitawag nato og broken family. Gumikan kay ang inahan nangitaglain ang amahan nangita poglain. Ang amahan adunay pamilya ug ang inahan pod aduna napoy pamilya. Gibiaan ang mga anak, ang mga bata nga gagmay pakaayo. Daghan kaayo ang problema nato igsoon sa atong komunidad. Pasailua ako. Apan ako kining gisulti diha kanimo. Aron nga unta madasig ka, makapamalandong ka sa imong kinabuhi. Tarunga ang imong kinabuhi. Mahala o gigugmaa ang imong asawa, ang imong pamilya. Kay naa kay pamilya, naa kay mga anak. Control igsoon. Pag-ampo ngadto sa Dios nga ang Dios muhatag kanimo ug usa ka gasa sa pagpugong sa kaugalingon or self-control. Ayaw palabiha ang kasalanan. Pilia ang muhatag kanimo sa husto ug insaktong dalan sa imong kinabuhi. Naa kini sa 2 Corinthians 12 verse 21. O gigala ang atong pagka ano, pag-usana, anger, pagkamasok-anon, pagkasaputun, undangon ta igsuon. Kontrolo na to igsuon ang atong pagkamasok-anon, kay dili gayud musugot ang Dios ni Ana. Naana, sa Colossas 3:8. Sa Ebanghelyo ni San Mateo 5:22, undangon nato kana igsoon. Og niya pod ni ang gitawag nga kana bitang gluttony, kahakog. Sentro lang kanunay sa iyang gusto, sa ilang gikinahanglan. Undangon nato igsoon. Dili kita makaunahuna og maayo og matarong ngadto sa atong isig katao. Dili kita makahatag sa atong kinitaan nga gamay aron sa ngadto sa Ginoo o para pod sa atong isig katao, dili kita makatabang kun ang kahakog anaa nga ni kanato. O kung naa gani kanato ang kahakog, may mutudlo kini kanato sa pagkadautan. Diha sa pagpangawat. Diha sa pagpangilan. Diha sa pagpanlimbong. Nganuman, hakog ka man. Ang gusto nimo nga imuhon man ang tanan. Limbungan mo mismo ang imong igsuon, limbungan mo mismo ang imong asawa, limbungan mo mismo ang imong kaubanan, ang imong ginikanan, tungod kay hakog ka. Undangon nato na igsuon. Og ang katapusan mao ang pagkatapulan. Higala, igsuon, kining tanan ang ayan natong undangon sa atong kinabuhi. Dili pa ako natapos igsuon apan ato pang padayunon ang akong pagpakigsulti diha kaninyo.
niya natanapit sa reconciliation. Unsaon man day nato pagpakiguli ngadto sa Dios? Yes, tinuod. Makahimo kita pagpangayo pasaylo ngadto sa Dios. Diretso, tinuod na. Wala na'y question. Gani ang uban ng mga relihiyon, ang uban ng mga pastors, supakon Manila. Mahitungod sa pagpangumpisal o kung kita ng mga tao magsugid man sa atong mga sala ngadto sa pari, supako na sa mga pastors. Ngano man, gusto nila nga ang tao mo ampo na lamang diritso ngadto sa Dios. Gusto ba ang ilang gisulti? Tinuod ba ang ilang gisulti? Moingon ako, oo, igsoon. Adunay pagkatinuod ang ilang gisulti, adunay pagkahusto ang ilang gisulti, apan dili kana maugyod ang kamatuoran. Pasaylo ako, mga pastors, nga naging sulti kaninyo ni ini. Dili kana gayod tinuod o tinuod na kamatuoran, kundili kabahin lamang kana sa kamatuoran, apan dili gayod mao ang kamatuoran. Kaya ang kamatuoran mao kini. Makahimo kita tinuod pagpangayo pasaylo ngadto sa Dios sa atong mga sala, apan ang Dios nagahatag pod diha sa kalibutan, diha sa simbahan. Naghatag pod ang Dios sa gahom diha sa pagpangumpisal. Ang Dios naghatag pod og sakramento diha sa confession. Atong madumduman igsoon, di na kayo kumukot diha sa balaang kasulatan. Diya sa magsugod sa Ebanghelyo ni San Mateo. Sa Ebanghelyo ni San Mateo, igsoon, niya mangyuding bala ang kasulatan, ako nalang inetsuditso kay basig mataas pa. Nagingon pa ya ang bala ang kasulatan? Si Jesus nagingon, ang sala nga imong pasayloon diri sa kalibutan, pasayloon pud ni ngadto sa langit. Apan kang kinsang sala nga dili ninyo pasayloon sa kalibutan, dili pud ni mapasaylo ngadto sa langit. Adunay authority nga gihatag ang Dios sa iyang mga apostoles. Og diha sa mga apostoles nga iyang gihatag nga mao ang balaod, mao ang paghatag niya sa gahom nga pari makapasaylo sa sala. Igsoon, mas maayo nga ato kaayong pakasabton. Ang sala nga inyong pasayloon, pasayloon pod ni. Apan ang sala nga dili ninyo pasayloon, dili pod ni pasayloon ngadto sa langit. Ang gapos nga inyong pagabadbaran sa kalibutan, badbaran pod ni ngadto sa langit. Apan ang gapos nga dili ninyo badbaron sa kalibutan, dili pod ni hubaron ngadto sa langit. Siguro nasabtan kini sa mga pastor. Apan dili lang nila kaayo gakadawat. Higala igsuon ko. Ang balaang kasulatan nagaingon sa Hebreo 5. Ang pari gipili gikan sa katawhan. Apan hinumdumi igsoon pastor. Hinumdumi igsoon kung dili katoliko o dili gatog confession. Hebreo 5 gaingon. Ang pari gipili sa Dios gikan sa katawhan, apan dili ang katawhan mao'y nagpili sa mga pari kung dili ang Dios. Og ang maong pari mag-aalagad sila ngadto sa Dios, og sila mismo ang maghalad sa mga kasalanan ngadto sa Dios. Sala sa tao ilang pagadadon, og sila ang mag-ampo og maghalad niini ngadto sa Dios. Clarex ba? Now karon, unsaon man paghalad sa pari sa sala nimo kun wa nimo gisugid ngadto kaniya? Gikinahanglan mo nga musugid ka ngadto sa pari, mukumpisal ka aron ang pari mutabang kanimo sa pag-ampo og manalangin diha kanimo, apan ang pari mismo dili gyud siya ang mopasaylo sa imong sala. Hinumdumi ang Dios mao imong pasaylo sa imong sala, apan mo administer ang usa ka pari sa pag-ingon. Mahingon ang pari, ako sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, gipasaylo na ang imong mga kasalanan. Dili ang pari
kondele ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo, maupot ang nagpasaylo sa imong mga sala, sa laktod kapag kasulte, ang pari naghalad lang, nagampo lang para sa imong sala, apan ang Dios mismo, mao ang nagpasaylo sa imong mga kasalanan. Naaba sa balaang kasulatan, nga diin ang pari, adunay katungdanan dili sa kalibutan, nga mupasaylo sa sala na. Nasige palayag 5 versikulo 10, tanaw nimo. Ang kalibutan gihimong ginarian sa mga pari. Dili sa politikanhon nga katuyuan, kundili sa espirituhanon na katuyuan igsoon. Balikan ko, dili sa politikanhon nga katuyuan nga siya dagyot ang maghari, kundili sa espirituhanon na kahimtang. Ang pari gipili sa Dios aron magalagad, o ang pari gipili sa Dios aron mo'y maghari sa kalibutan. Unsa may rule sa usa ka pari? Naa sa Malakias chapter 2. Kung ang usa ka tawo gani dili makasabot mahitungod sa pulong sa Dios, muadto siya sa pari og dito siya magpakisayon, kay ang pari maoy gitugutan sa Dios nga mutudlo mahitungod sa iyang mga pulong. Mao dai ni igsoon kun ni Kristo. Nga ang tawo dai muadto gayud sa pari. Og wa ni gisupak ni Jesus kay sa diyang nag-ayo siya sa usa ka buta. Giignan man niya ang buta, lakaw o pagpahiling ngadto sa pari. Ang Ecclesiastes 5:6 nag-ingon, kung ikaw sa katao makasala, ayaw itugot na ikaw makasala, bisan sa imong mga pulong lamang, lakaw ngadto sa pari, isugit ang imong mga kasalanan. Ecclesiastes 5:6. Igsoon, mingon ako, di ko natason. Apan mingon ako kanimo, pangumpisal pod igsoon. Balikon ko, makahimo man ta pag-ampo, diritso nga to sa Dios. Apan mingon ako, tinuod, apan ang kinatibok ang kamatuuran, ang pari pod, gihatagan o katungod sa Dios, aron mo pasaylo, o mutabang kanimo, muhalat sa imong mga sala, nga to sa Dios, nga labing kamahanan. Kanhimo igsuon, maghagit ako. Ugdagan kayong salamat sa imong pagpaminaw, sa inyong pagpaminaw, sa inyong pagtanaw, maghangyo ako sa akong mga kauban nga subscribe sad sa akong YouTube channel. Aron pod makatabang kamo sa mga tao mahitungod sa pulong sa Dios. I-share pod sa imong mga kauban, sa imong higala, sa imong amigo. I-share pod. Ngadto sa G1 Paisones, kumusta ka sa Catholic Faith Defender? I-share po ni sa imong amigo. Sa mga Catholic Faith Defender sa Katedral, sa Cagayan de Oro, sa San Antonio, kumusta ka mong tanan? Kung yun manusab sa Charismatic sa Katedral, sa tanang mga community din ha, kumusta ka mo, Anawim Community? Kumusta ka mo, ang community nga kanunay po nagatiman sa mga tao mahitungod sa pulong sa Ginoo, bisan kung wala na tayo prayer meeting, apan ang umusta ako diha kaninyo, kanatong tanan, igsuon sa Anawim Community. Uy, Sister Claim Neri, Sister Claim, kumusta po ka? Bitaw, Sister Claim. Praise the Lord. O, nang umusta po ko sa tanan-tanan, natong mga igsuon sa Misamis Oriental, sa lungsod sa 23 kalungsod sa Misamis Oriental, sa Claveria, sila si Brother Riggs, Brother Esther Lalang, Brother Gideon, sa inyong tanan, sa Tagamat Ipod, salamat kayo diya sa inyong pagsuporta, sa ako tanan, sa inyong tanan, Sister Tintin, Brother Lucky, Brother Mac, sa inyong tanan diya sa Claveria, kumusta ka mo? Balingasag, Sir Michelle, ay, kumusta ka? Si Georgia po di ay tuod sa inyong tanan sa taga-Balingasag. Kumusta sa inyo? Maghangyo ko sa inyo nga i-share po doon taninyo. Ang inyong nadungog may tungod sa pulong sa Dios. O subscribe sa punta mo, Brother Beans, Brad Andy, Brad Kiso, sa inyong tanan-tanan niya sa Balingasag, Brad RR, sa bubuntugan, sa ibong mga igsoon, Brad R,
sa itong mga kaubans charismatic sa bubuntugan, sa saan, sa Sheila, sa inyong tanan, Brad Sunny Ray, sa inyong tanan, tanan diha, Brad Joy. Kumusta mong tanan, sa saan, sa Villanueva, Sir Tati, sa inyong tanan, sa inyong mga anak, Sir Tats, Las Kindis, Daphne, silang tanan-tanan, kumusta mo? Sa Tibuok, Claveria, Bilya, sa Santa Ana, sa Malitbog, kumusta mong tanan din ha? Sa Taguluan Youth, Nose Charismatic, salamat sa kanunay ninyo pong pag-choir sa simbahan, sa Puerto Pod, sa inyong tanan din ha, Brad Toto, sa inyong tanan, Brad Bing. Salamat kayo ginautunta nga inyo kong tabangan to subscribe sa aning maunga channel o pag-share nga to sa uban sa Bulwa, Brad Alex, sa inyong tanan. Hey Ruth, kumusta ka? O sa inyong tanan-tanan din na sa Igpit Upol, Brad Rafi, Brad Eric, Miso, Janice, Brad Jeffrey, sa inyong tanan-tanan din na sa Igpit Upol o gingon manosab sa siyudad sa El Salvador, sa akong mga igsuon, ngadto sa Lugait, Mantikaw, Naawan, sa Libertad, Gitago, Mr. Kili, sa inyong tanan-tanan, o tabangi ko ninyo, sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, sa akong mga igsuon, ngadto sa Hawaii, sa Manang Inday, si Lizel, kay Elton, kay James, sa inyong tanan-tanan din na Manang Inday, ampo kanunay, unta panalimanalipod ang Diyos niya sa inyo, Sir Jean Combs, ingon man usab, kan Sister Jean Marifi, sa imong pamilya, Brother Jimboy, Sir Yuri, Brother Mick, sa inyong tanan-tanan diya, sa laing nakalinglaing nasod nga nagtanaw, nagsuporta po nga ni kanako, salamat ka ninyo, o sa katapusan mo ingon ako, Sir Gisa, sa Norway, inautunta na mag-communicate podcast sa ako. Salamat sa inyong tanan. Salamat, Didi Imians Community. Salamat kayo sa inyong pagtabang. Brad Eric, Sir Chichi, Lablab, Windy. Sa inyong tanan-tanan, all Didi Imians member, Brother Eugene, Brother Richard, Inday, tanan-tanan sa DDM. Salamat, salamat, ug dalaygon ang Dios nga labing gamhanan. Amen.